Malinaw na wapay kisaw ang madapit sa dakbayan sa Talisay nga landslide-prone area ug sagad bahaan matag adunay kusog awan. Adunay protocol usab nga gisubay ang Disaster Risk Reduction and Management Office sa dakbayan kung may kusog awan tungod sa bagyo. Si Charlie Valiana sa report. Gihulagway ni Alvin Santillana, hepe sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office sa dakbayan sa Talisay, nga may sistema nga gisubay ang dakbayan kung adunay bagyo nga magda og kusog nga uwan. Hinuon way epekto ang bagyong Usman sa dakbayan, apan ilang gibantayan ang kusog nga uwan nga da sa bagyo. Ang lugar gud nga ma-affected permi sa atong landslide is ang karsada. Dili kayo na siya concern sa toa ang naimatabunan. Gipadayag ni Santillana ang aduna nay gihan-ay nga mga lakang ang disaster team kun mosangput man sa pagdahili sa yuta ngadto sa mga landslide prone areas. We will advise them na if magtagak-tagak na ngayon ang bato, that's an alarm for them to kanang evacuate na on that certain area. Chelo Valiena, Balitang Bistak.